Adlaw kadto nga Domingo. Adlaw nga mo'y pagduaw sa maluluyon kong inahan nga nagpatulo sa maasgan niyang mga luha. Ug ako usab paingon sa silda nga akong nahimutangan. Minukbo ning mga tuhod nga nagiliyupong ni Bathala. Mas maayo pa'y magulo og kalibutan. Ilagi daghang mga nabilanggo o Valentino nga kasalanan. Kaya ang uban na danilang sa tinagingting sa salapi ug sa kinidlap sa bulawan. Ug ang uban na silutan sa salaod nga dili gani nila binuhatan. Sa adlaw sa Pasko magsubong nga akong dughan. Magunahuna sa pamilya nga akong gibiyaan. Magdugo ang akong kasing-kasing nga maglantaw sa akong anak nga naghilak. Nagkinahanglan ng pagmahal sa isa ka amahan. Kano siya pagmamatapos galing mong mapagantos. May paglao magang nagpaabot. Aduna pa may kahayag sa kaugmaon nga nagpaabot kanamo sa unahan. Kano siya pamanamo maangkong ng tinuod nga kagawasan. Kaming mga nabilanggo nagpaabot nga inyong kaluyan. Nga bisa na lamang ining adlaw sa Pasko. Ang pamilya namo ang makauban. Apan dili mahimo. Tungod ang pader ug mga riha sinisilda mo ang among utlanan. Mga balaod yan mo'y matuman. Pilit na lang namong dawaton. Kining pamis nga kapalaran. Kung maghinaot na lang. Maghinaot na lang ni nga unta. Kapag sa ulong sa Pasko magbalipayo ng among nagsatagsa ka pamilya. Merry Christmas na lang ninyong tanan. Merry Christmas na lang.